Hello mga kapuksit, mayong adlaw kaninyong tanan no. May nailhan ba mga tao, mga kapugsit nga nagdaladalag pangalan sa Ginoo aron sa kaluwasan sa tanan. Dinhi sa taong lugar mga kapugsit, daghang kay mga tao nga ingana. Dili lang man dinhi sa taong lugar, kundi sa tibuok kalibutan. Siyempre kita mga tao, basta dalahon gani ang pangalan sa Ginoo, maila jud ta kay abi man natog maayong tumong niini. Ang tumong dahil dinhi mga kapugsit, pagpanglimbog, pagpangilad para sa ilang pangsarili nga mga interest, para sa kwarta, kasikatan o uban pa mga kapugsit. Isag dinhi sa tong nasod Pilipinas, may nailhan man ta dinhi nga mga pastor nga sinugo lagi daw sa Ginoo. Yang perti mang datua. Yang ilang mga miyembro in town, perting looya. Pobre dapat dili ta magpailad sa mga tao nga sama niini mga kapugsit. Bisag gamay lang na inyong simbahan, basta tinud-anay ka nga lagad sa Ginoo ug kaluwasan niyang gi sangyaw sa tanan, kaluwasan sa tao, dili na siya ilad mga kapugsit. Pero kanang uban na perti mang datuan na tungod silang pagpangilad. Gani sa una, mga 2019, perti man daghana na nga ilad dinhi sa tuwa. Katong mga ministry kunuhay nga. Pagkapayat atong ministry kay muhatag mga kwarta. Nga pagkasarado ato mga kapugsit kay daghan man nadamay ato, ang uban napakamatay kay ipangprinda ang mga yuta, ipangbaligya ang mga balay, mga katigayunan. Kay hulog lagi dito sa maong ministry. Muna mga kapugsit karong mga panahon na magbantay jud ta nga dili ta mailad. Tinuod man ang giingon ni Jesus nga moabot ang panahon, daghan kayo magpakaron ingnon nga iyang mga tauhan, iyang mga gisugo, magdala siyang pangalan. Dahil kay mangilad raman dahil ni mga kapugsit. Kita mga tao pod, dili pod ta magsig agad ana nila nga nagaingon mo ning kamatuoran. Kinahanglan mag-study pod ta, magtuon pod ta. Kinahanglan natay kahibalo aron dili ta mailad mga kapugsit. Ang dili ta magtuon, magsilang tag-agad ana nila, mailad jud ta, ma-brainwash ta. Dapat magtuon tag sariling kahibalo nato aron dili ta mailad sa mga mangingilad mga kapugsit. Ug mao lang na mga kapugsit karong adlaw. Maayong adlaw kaniyong tanan.